brute tambayan. Banking na tabi. Eh, banking. Eh, banking. Banking. Sa kulay banking. Woo! Bukid nga si Kwate. Bukid. Nagbalon ko. Pero maulo ko gaon. So nagtabaga kong dagoy ng walang kutsara. Nanangit ko pwede mamukaon dani. Pinagbalon ko. Ug karon for today's video, another rides. Going to Siargao! Another adventure. Yeah! Yay! And another place to visit. Mga lugar nga wala na to damha nga exist. O kung wala pa ka nakaanhi diri tara, uban ta. At sabay nating saksihan ang kanindot sa atong kinaiyahan. Wow! Ay, grabe! Woo! Ang lindo ko malibo! Woohoo! Yeah! Alright, let's go! Woo! Yeah! Wala talaga ako sa balay. Let's ride! Yeah! Oh, nahiro dagan. Let's go! So, pahangin sa ta. Makita tagtsada nga view. Tsada nga spot. So, ang akong katuan karon is, I think, murag 2021 pa ko last nakaadto. So, karon 2025 na. So, 4 years ago. Kaya pa ko nakabalik dani. So, tanaw na to kung unsa na yung mga kabaguhan. Kung na yung mga paborito sa mga riders dani. Banking. Pero, kita, sa pagkakaroon, maanlok na og banking. So, takbong pogi na lang ta, takbong pogi. So, umihingaw karon, walay nag-rides. Kay weekdays. So, kung Sunday ni, o dagan kay mga nag-rides karon, mga grupo-grupo. So, ang ito yung weekdays kay para mingaw. Ay, isa pa, solo rata. Wala po tayo mga grupo. Wala po tayo mga grupo nga ka-rides. Ay, isa po, chill ride rata. Basin makadisturbo ta sa ilang pagbangking-bangking. Oh. Woo! Ito na. Wow! And katat, man! Woo! Yeah! Wow! Hey! This is freedom! Yeah! Duspid tayo. I know it's a little bit too much for sure. So cold, but we're always coming back for more. Egos in this wicked game, it's all for sure. Oh, I've got you. If we figured out what it's all about, takes a second and then we're back it again. Coaster ride for the triggered minds, but I don't ever want us to stop it. Go ahead, to let me smile for all I care. Just wanna stay close, don't say that ain't gonna leave you. Ay, itong tambayan sa mga gamotor? Unahan pa? Oh, unahan pa? Salamat. Palat ta kay mga taga-tuod. Kay basin og mga tong pikas giak, wala ta. Mabi ko na bangga sa ilang kuan. Ay, naguntil di ako i-search. Ay, pastilan. Una ni. This is it. Ay, una ni. Una lang. 955 brute tambayan. Banking na tabi. Banking. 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 Sa kulay banking. Woo! Tara. Tayo tag banking. Kadagan kay mingaw. Mingaw karon so. Tayo tag banking kung kabalo pa ba ta. Wala yung nakita mo lin kaya itong side stand. Bahog na kayo. Gamay rang lin mo. Sagyad na sa dalan. Hinay lang ta. Chill lang rin ta pakausog. Lami po naging bankingan di ay. Sabi kayo. Mo po di ay. Silang ni nga banking ni banking kusog kayo. Silang ni nga banking ito magpalabig banking kayo ta kabalo. Banking. Banking.
Bangking! Eh! Sama ni Bangking! Bangking! Eh! Alright! At least naka-experience tag bangking gamay. Gamay ra. So karon ato sa lang tambayan. Check nato kung saan na dito. May lang tambayan. Ano yung tuyanan, Dani? So, alright, what is up? So, karon niabot na ta sa 955 Dragon Tail. Kung asa gatambay mga dagan riders o asa ga banking. So, atong gitry nga ni nag-banking. Jo, unlock gid siya. Bisag hinay na to kung dagan. Sana ka ng uban diya nga. Grabe ka mga mama mo banking. So, pero pag once nga rider ka, ma-feel gid nimo nga ma-enjoy gid ka sa dani nga kurbada. Kay bisag hinay ra akong gibangking kanina, so feel nako ang excitement og ang enjoy sa pag-rides. So karon try nato ko natog drone. Para nato nig drone. Isda, Tamban, Dagko, Pupuntang Pino. I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there. I would give it all away to do it all again. Make our love a story that would never end. Never thought I'd feel so alive, looking in your eyes. I just wanna love you till the day I die. Yay! Woo! So natakaroon sa 955 route Dragon Tail. So matambayanan sa mga riders sila magbangkingan. So ako ra isa karon. So ako ning gituyo nga weekdays ko man para mingaw, para maka-vlog kog tarong kay pagdagan tao. Di ko katarog vlog, di ko katarog storya. And isa pod pag Domingo ko man basin maopi ko. Kailan kayo mga rider, tinay mga grupo, nya ko wala koy grupo, ako ra isa. So manit ko og Sunday. So basin maopi ta. So muna akong gituyo karon nga weekdays kay para ako ra isa, para malibot na ako kayo ang area, enjoy na ako ang view. So woo, sit man, yeah, woo. So last ko nakaani-dani nga dalan is 2021 pa, katong yadto may extrain sa ang asawa. At wala ko kabalo nga mo din ni ang Dragon Tail. So wala ko kabalo sa una nga mo ni ang 955 route Dragon Tail. So kilabyan lang nako ni. So 4 years ago karon pa ko nakabalik. Yeah. So sada gid tambayan. Siguro next time balik ko ruta ka ng Sunday ka ng dagan na riders. So i-try lang nato. Balag mo pita. Balag wala kayla sa tuwa. So try lang nato kung unsa ka enjoy. Siguro karong Sunday balik ta. Di karong Sunday balik ta karong Sunday. Balik ta dani. So tanaw lang ta kung unsa sila mga pangbuhaton. So tanaw sila mga banking sila mga grupo. So kung unsa sila kabibo dani pag Sunday. So hope karong Sunday maayo ang kuan, maayo ang panahon, balik ta. Sige, balik ta karong Sunday. Okay, go. Kaya to karong Sunday balik ta. Go. Okay. So alright, ato ta karon sa sulod. Check nato unsay na sulod. So pwede daw dia matulugan og gabi ay duyan. Naro si Kuwati. So tayo nato si Kuwati o tayo nato silang makaon dia. So hope nga nasa Gcash kay Gcash ra kon dala. Ako may dala nga cash is panggasolina ra. Tara. Let's go. Sulod ta sulod. And more here on Spotify.
So ano lang sulod. So dani sila katambay guys. Dani sila katambay. Magkapi, inom, or hindi matulog. Ay duyan. Oh, diba? So mo ni inita kay natulog sa likod. So mo ni ang best part pag mani ka nga ikaw ra isa. Mani ka nga crowded. Dili dagan mga tao. Mani ka nga mingaw. Okay. Ambot mo yung gusto. Libot ni mong area and pwede ka magduyan. Yan lang may tao. Lokabulog on silang paniud to tadi. Yan nato lang si Kwati or kape. Let's go, Spain. First time nako tani. First time. Wala ko tao. Ayo. Ayo. Ano si Kwati, ma'am? Pila? Sige, gusto naman be. So, try na to ilang si Kwati. So, first time na ako dani. Wala na siya kaulan nun. So, well, nag-timplag si Kwati. Mahata. Doon yan sa ta. Give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Bukid nga si Kwati. Bukid. So wala ka balo kung nabasa lang sudan dani or wala. So muna nagbalon ko. Pero maulo ko gaw. So nagtabaga kog dagoy nang walang kutsara. Nanangit ko pwede mo mukaon dani pinagbalon ko. Eh first time na ko dani ulo ka balo kung nabi pagkaon dani wala. So tanang ko sa mga kaila na sila na daw. So para pero ulo ka balo kung weekdays na ba basin every Sunday raw Saturday. So garo nagbalon ko. Nagbalon ko daan paniguro balon ko og tubig. Nang walang mabot sa hara. So pwede yung makaon dahi. So kaon takaon. Tell me what you wanna do. I'll do anything. As long as I can be here with you, everything's alright. So alright, what is up? So kabalobo, gusto na ko matry ang feeling kung unsay freedom. Kana bitong walay magbuot kung sa ka oras mo mata, walay magbuot kung sa ka oras mo bangon, walay magbuot kung pagpahulay ka, walay magbuot kung matulog ka. Anytime pwede ka makalakaw, anytime pwede din mo buhat imong gusto buhaton, anytime pwede ka makalaag. Kanang feeling nga karon makapalit ka diretsog motor, karon makapalit ka dito sa sakyanan, kanang moingon ra ka nga magpalitson ta ka og baboy atong ipaniud tour ato ipanihapon, makalaag og Siargao, makalaag og Cebu, makalaag og Bohol, maka out of town, makato sa uban nasod ubang bansa. That's my goal sa akong kinabuhi karon, time and financial freedom. Siguro halos tanan man siguro ta nangandoy anang time and financial freedom. Anytime pwede ta makalaag, kanang dili na ta magproblema sa atong budget, kanang dili na ta magproblema kay layo pa atong sweldo nya, wala tay kwarta or tatong budget. Kanay itong inana nga feeling nga wala na kayo naon, kundi mag-enjoy na lang sa imong life, mag-enjoy na lang sa imong kinabuhi, kauban imong mga pamilya, imong mga friends.
So lisod man siya kaputon and wala ta kabalo kung makuha ba nato or dili, or kung kanus-an nato na ma-achieve. Walay nakabalo. So walay assurance, walay kasiguraduhan kung maabot ba nato na or kanus-a, or kaya ba nato na ma-achieve or dili. Basta kay as long as natay gibuhat, as long as we take action, as long as we try again and again and again. So basin li ay puhon takabalo ba? So life is good, feels good. Yeah.